Kini bang mga panghitabo sa Hawaii katong mga trahedya dito nga dako kayo nga kuano sunog ug wala pa gid nila nahibawaan kung asa nagikan ang kalayo, dako kayo nga sunog kayo silahang lungsod nga ilahang mga pinuyanan na nga kuan gyud. Kini nga panghitabo ako posible ba nga mahitabo po ni sa tuang nasod Pilipinas? Kana lang tingali sa ako pangutan. Kung mingon tag dito lang sa Hawaii, kung dito lang sa Turkey, kung diin karon ang mga katalagman, kanang-tanan boy naa sa balaang kasulatan. Mapita nang nagidawat na ko ang espiritu kay gusto na ako ni sa una di magida ko ni dawaton kay ihatag na ko nila tos mga pare tos mga pastor nya nagituis man gud nila god ang mga tao imbis magbag-o imbis maghinulsol kay dagang mga warning ingnon magud nila nga naay maminaw sa bahin sa espirituano naay mga vision ingon sa nga pangadlok ay mugtuan na pangadlok lang na mao nang preparasyon boy walay nasulat sa balaang kasulatan nga dili gyud matuman. Tanawa karon suba sa Eucrates, di ba? Tulo ka nasod no ang agiano pero nganong nahubas man na. Ang tanawa karon ang solar flare sa kuan gipagawas sa adlaw. Mao man na siya boy nga masunog gyud siya kay ngano man murag magpagawas og kanang light nga kainit ba nga mo spark sa kalibutan. Mao ganina nga ako sa tawhanon na may mga pangalan ana sa sinsya na may pangalan natong ipangalan ana una nagtanaw pug ko sa kalibutan nun nga pagtuon ron mapangalanan ako kay bisan sa atong ilalom sa ato ang yuta daghan man ang mga minerales daghan na naagay oil kanang mga methane gas nga kung giingon ninyo mga krudo mga diin man nagikan diha man nagikan sa ilalom sa kalibutan unya kung mulutaw na siya tungod kay musobra kainit ang kalibutan mo na siya nga mo spark gyud na siya nya manglutaw man na siya boy naabad ay ang krudo na abre krudo nga magpailalom sa pagkakaron kay naa sa ilalom kay tungod sa kabugaton ba sa yuta murang natabunan siya ba nya mo nang akong kadlukan kung maglinog mao na ingon ni papa kung maglinog sunog ang kalibutan Okay, magawas na itong mga kuan, gas. Magawas man itong mga gas. Ya, bisag moingon sila nga ang mga eksperto, ingon ana nga ayaw mo to na agyod ang Ginoo boy. Kay dili man na mabuhat ang kalibutan kung tao ana. Kuan man sa bisan pax man sa gabase raman siya sa mga butang dinhi sa kalibutan. Wala maglisod sila og explain. Wala ko kanang sa mga nagwali isulti po ninyo nga preparasyon. Wala na pasabot nga nang hadlok ta kung dili mangandam ta sa butang o maabot. Wala nga na sa John 16, basahan ko na ninyo kamong magbabasa. Kay daghan kayo boy nga miingon nagbasa sila Biblia boy pero ang ilang gikalibgan boy unsaon nila pagtuis. Unsaon nila paghubad sa atong kasamtangang sitwasyon o natay sala, di ba? Makorek lang gyapon ta. Pero ganiha na ako igi-istorya ganiha. Sige gisgot siya sa kalisod sa bugas. Unya, miingon siya wala na ko boy, dili na ko makigdebate nila kay miingon ba sa nga mamatay man kita samtang naata sa kalibutan, maglipay ta kuno sa kalibutan nun. Nya, ang problema akong ingon diya ang problema ang atong kaluwasan. Kontahanon ta boy dili na matugkad. Mani nga sige ko sulti kay kaakuhan ako ning gidawat ang gisulti sa espiritu nako. Wala gidawat nako ang kalibutan nun nga tawhanon tanawa. Kung gidawat nako kalibutan nun dato nako sa unang pa na nga una nako ni dawato nako ni gitintal pa ko sa daotan nga tagaan man gani ko gold ug mga tagaan man gani ko maayong panginabuhi. Diba daghan akong opportunity sa una, no? Sa tawo daghan oy gitintal ko mo dili gyud ako nga kalibutan niya nagingon man siyang wa may laing gamiton nga tao dinhi sa kalibutan kay natakda man day ang ako ang kaugalingon na sa una niya karon ako ni natugkad pag 53 na kong edad katong gisulay ko dinhi nya atong bisan sa ako mag-istorya gani ko sa YouTube na to sa tong espirituhanong gasan ni usahay kami emosyon ko karon boy nagkauga na akong luha boy mo na makita ko sa tao magsimple lang ko maglakaw makigsulti pa ko nila nga magbuhat ko istorya nga basig dili tawhanon lang gud mga binuang nga istorya na makawali lang gyud ko mao man po na si Pablo boy
magbuhat-buhat lang gina sa tagkawali. Ilan man nimo tong mga tao nga nahadlok sa Ginoo kay mangutana magid na siya. Pero ang nahadlok lang sa kamatayon, makapatay sang lawas, ay gora na magpatambal boy, inya tapos gusto sila malipay. Wala nga, anang naay masakiton, anhion ako, duhigan ako siya. Ikapon ako ang ilang mga ulo. Inya, kay nabunyagan naman ta. Usa ka nang ipangayon ta sa Ginoo no, isulti punos ka matuoran sa mga pari ug mga pastor kanang nagwali. Ya, ang problema man nila boy padaghanay man sa ilang mga tao kaya ron malulis pud sila. Klaro man na sa balaang kasulatan. Tama gid. Wala nga kung magsulti ko ani dun sa mampu ko noy ipaningil nila nako, di ba? Gisuhulan ba ko nila? Ako may nag-alagad nila sa una. Ako ang magining isulti kay damay man ta ni tanan boy. Abi ninyo, kamo naminaw nako. Abi ninyo dili ta madamay bisan ako damay ko ani. Damay gid. Unya, para lang yun nga makubos-kubosan ang katalagman na ampay mapilit daton sa bagong yuta. Naana sa balaang kasulatan oy, kaning tubig sa Euphrates mga malipay gani ko ning uban gani na mga bisyon o kaning nagtuki karon labi nang nagatuki sa balaang kasulatan. Malipay gani ko kung maghisgot na sila pero birahan na may hinoon sa mga bisyo unsa naman hinoon nagahukom naman hinoon. Isa lang ang atong reliyon. Ayun na debate ka nang nagadebate boy, nagpataas na sa kaugalingon. Umingon sila nga wala nag-away. Sobra pa na sa away boy. Sobra pa na. Kaya kung makapatay ka, presuhan man na mo sa kalibutan nun, di ba? Kung makasagpa ka, adto man ka dito, sa kasuhan man ka. Ang problema na boy ka na din away, kanang nagdebate o tanawa, naghusgahay, bagod na, di ba wala? Di sa mo tinog kalibog ang tao. Ang balaang kasulatan na naman di ang kamaturan. Kung hubaro nagita na nila basahon pinaagi sa title nya kani kamong naminaw kani paning kamuti gid ninyo nang basa ni espirituhanong gasa kay mao lang gid na akong gipangayo nilang makadawat pod sa akong giwali. Kumbaga ba wala man ko nila gisuhulan, dili man ko halangdon, nagsulti man ko sa kamatuoran. Makadawat sila kung sila pod makahatag pod sa kuha og panahon pagpaminaw mo na nga sa tuang pagpasa sa espirituhanong gasa dili para kanako gasa na to ni dinhi sa kalibutan. Inya kumingon siya kayahay ninulino kay gigamit sa espiritu dili boy, dili sama ni Kristo. Bulahan ang inahan ko no nanganak ni sa atong maluluwas, bulahan ko no di ba nitubag si Jesus, mas bulahan mong namati nako boy. Ang tanan nga tao nga mamati niini kung nagabasa sila sa Biblia makasabot sa akong gisulti. Pero kung wala nagabasa sa Biblia, ang Diyos na may balo anak ay nala ninyo og dibatiha kay naagi na sila kinaiya gahigit sila og mga ulo mana di ba no katong mga tao nga dili gusto mamati sa balaang kasulatan mangyamiid na siya kay gahigit na sila mga ulo na sa balaang kasulatan. Tama na gid. Umingon sila nga mali na akong gisulti bisan mga parigo o magani na adin nga kasi pamagi nga atong pagkabahaton kay nagalipog ko kay dahan kayo nagawali gid sa sa kalibutan nga daghang ko nasundan gid nga relihiyon sa una nga kuan nya wala ako nakaplagan nga nagsulti sa kamaturan kada to pag ilang sila gid nagsulti gid sila sa kuan kamaturan sulti gid nila ang kung sa gibahaton aron maluwas ta kuan gyud panid-an ninyo yung binuhatan sibo ba yung sinultian nga tadawa sa Kristo sa ganong nagatiman man ko ninyo di ba nga ang asay labaw ang nagalagad ba o ang gialagaran di ba kung tawhanon mo katong gialagaran kay inyo atong agalon pero niingon sa Kristo ganong nagatiman man ko ninyo bisan mo ang musuko nako di ganong nagatiman man ko unya kung dito sila limbawa kanang mga tao nga gusto sila subornuhan nila tong nagdaig-daig nila labi nagpalakpak nila labi nag-ingon maayo na kamo o tanawa ang mga tao nga tawhanon nga nganong dili man basulon tong mga tao dagko pa sila gasto didto nya sa ako adre wala gani nya ako pay nagaampo para sa espiritu nya sa man akong itambal dagan nga ayo diri boy tungod kay wala man sila gasto tungod man kay wala man ko gipangayo nila ila lang hinuon insultuhon ang espiritu nya unsa man kunoy makuha nila nako sila ang dakong tulubagon usa kamo nagawali kamo nagasulti kamo nagadambal labi na nga nangadato kamo tungod sa mga sakit nangadato kamo tungod sa inyong pagwali nga mga bakakon dili man ko makakumana
paabota inig-abot sa panahon mamatay man ta. Marang sige ko ingon testing mo kamatay gani ako ninyo dinhi. Kaya ang tawhanon katawaan ra man ta. Kaya nganuan matong bulahan gani ano masakiton kay maminaw sa pulong sa Dios. Pero ang problema na pud kumaabtik na pud magpalayo na pud na sila. Kaya kaning mga tao gay magdinag mga ulo. Kay daghan man kay mo kumbinsin nila tuwa dito. Nya kung mamatay mo anhin ako dinhi. Oh kami ingon sila ana ako nagpa ano tinuod ba na o magunsa man sa tong tinuan di ba mutuo ko sa makita og dili makita boy si Kristo to na sa langit nahiusa siya sa Amahan ug Anak ug Espiritu Santo nahiusa na siya sa Alpha ug Omega na siya espiritu siya ug nahimong tawo lang siya sa una nya gipakamatay ni ang tawo nya karon gibalik niya ang espiritu ditungod nako mo nang mo reflect ko sama siyang panagway nya siya ang nagimala dinhi. Nga nung dito mga mutuo dito sa mga nagbatbat ang mga himala kahit gusto nila nga patyo niya ang pulong sa Dios ug dito ka nagaampo nga madungog nimo ang mga pulong dinhi sa kuha hait yun akong sinultian kay dinhi nimo ninyo madungog ang tubag sa espiritu magipadala sa aman ug naa dinhi naa ako ana lagi nang isulti kay kana nagasulti ana baka ako na sila bisag ilang tuyo ko na nakakita dinhi ang problema manggod sa mga tao kung nakakita dinhi dili pud mo saksi. Di ba niingon sa Ginoo bulahan katong mutuo nga wala nakakita kaya kung naanta ipasaksi mahadlok pod kay ila pong giling la kung makakita ko no mamatay na pareho po nag-iingon sa bisag ang Katoliko ingon ana sa gipangsunog ng mga Biblia na sa una nga panahon ni Magellan di ba no ang magbasa sa Biblia ilang pandakpon tanawan ninyo giunsa si Dr. Jose Rizal sa Nulem Mitangeli Filibusterismo kinsa ang nag-close ana ang Vatican kay dili ipabasa. Yang si Father Damaso tanan si Burgos Zamora di ba gipapatay siya tungod kay ang magsulti sa kamatore lang papatay mo pod ang mga apostoles kadto kinsa napapatay sa mga apostoles kinsa napapatay ni Kristo nga gipulihan na nila no ang gilingkaran no tanawa ang mga mini nga propeta tanawa gutong gisulti na ana sa wala ang kasulatan nga nagsuri-suri sa kalibutan ang daotang espiritu o nangita iyang kasudlan og nisulod siya gigamit kaniadto og nakita niya ready ang tanan yes ready na ang tanan kay bisag isa lang ang binasa sa isa ka adlaw ready na ang tanan ba isa lang ang ilang agalon isa lang ang ilang linglahon kung malinglan ang tanan tungod sa ilang pagtuo kay moingon na sila dito maluwas dito sulti na mo sa inyong mga sala ug pagampo lang mo ana boy tanang mga pulunga ana gina sa balaang kasalatan mo nagalikay lang ko gusto ko maani anta sila nako didili ko makadebate ano man unsa man sig debate makagahit mga ulo pabuta lang na sa inyong kamatayon ano sige lang kung hangyo sa mga tao nga nagsakit pare kaniya na ako gitambalan kaniya o tigulang wala gyatiman sila mga anak o yan ani dira ko diri na ayo paabot dito o maani lang ang masakiton diri nako kasi alam po ng ani yan na mga anak kay madlok man akong sultian anak tahura inyong ginikanan ayaw pasok ang inyong anak madlok man anang mga pulunga pero kan agad mo dapat ang may kanon sundon ka sa mga taong pulunga kay mo na gamiton sa paghukom kay kung tawanon ko nagtambal boy dili na ko na isulti niya mamatay ka miingon din nga gibuhat na mo ang tanan wa na may mahimo o katungod kay ilang Ginoo na ang kalibutan noon boy karon maningil na gyud ko sa mga taong maningil ganuan unsa man kuno ang ilang ipaantos nako sige kung paantos magabi sige kung ampo para sa ilang mga sakit unya kung maani lang nako dinhi nya nagawali dito makatak sa pari sa mga pastor na nagawali na ito tanawa gud ilang mga salina boy kung ako karon nagsuko karon ang espiritu ali nako sultian ko kamo kung tawanon dili naman ko makilak kay ngano nagpakamatay naman ko sa kalibutan na nagasuri-suri murag wa na gani ko pagtok pasabot wala ko ibuot mas klaro pa ako kay makita man ako mga tao sa ilang mga sala nya kun duolo na ko na sila pare kaniya nagalakaw ko ganiya nakita na ko mga tao na anay mga sakit sa umabot nila nya ko doktor ho nya karon nalipay ka karong adlaw pagawa ka kabalo sa tuig nagsakit ka sa imong sakit nya dili mo mutuon ako na nya ko magsakit na sila to mahurot ilang ariyan mubalik na pud na ako dinhi nya dagana ang na-inject ng mga tambal sa ila didto nya sa man ako na nya kung dili maayo bahayan ko sultian ako preparasyon para ang mga sakit kung kalibutan nun nagsigi buhat ug daotan sig pamalika sig gokom sig pataas anya kung karon ako magampo sa Ginoo madungog hato nang wala nagatuon ako nya ako nagaantos ko duol mo to sa mga pare o kanang mga pastoro ayaay na pamukawan ninyo magabi kung magsakit mo nya mubangon ka na kani sakit gyud ni akong isulti kay karon hapit na gid siya mobalik mulinog gid ni mudugo kining kalibutan
Kung may sila baka kung gisulti, sige paabutan lang, pero kamo ang mag-aangay nga mag-ampo pagbuhat o sala kay dili madungog ang atong pag-ampo kung aduna tay jotay nga sala. Mo sige kung ingon, "Hoy, pagbako mo ay na mo pagdumot, ay na mo kasilag." Magtangan yun na kung ako nagsulti nga sakit dili kung ako sa tawanon naluoy ko ninyo mo gani isulti na ko ning kamatuoran. Tama. Ang katong mga tao nga baka ako dili na magsulti sa kamatuoran magkatawa pa na diha nigsimba magsige pa na palakpak sa ilang mga sala yung sama pasulti na batuman ng pagbuti ni sa taman sa langit wala to gituman nga sa aran na din kaon mo ani maluwas na mo boy kani nga akong gisulti kamo shout out sa naminaw ha kung mahimo isulti ipasa gini ninyo maulang gyud na ang akong ipangayo sa tanang naminaw espirituhanong gasa na ana sa balaang kasulatan gasa sa espiritu dinhi sa kalibutan ipasa ninyo na para makadawat pud mo kaya kung mahimo pamalandungan tanawa ang mga tao nag-ingon pagid sa kuha kung ipasa kuno basi kuno mamonetize ta og na ako nitay kwarta tanawa ang kadalo sa tao. Nga kung magtambal ko diri wala gani o kadalo gyud kayo ang mga tao kay ingnan ako kanila na gyud akong gipangayo ninyo nga ipasa ninyo ni sa imong mga parinti kaliwat ninyo diha pero kung TikTok na kung unsa bad akong gisulti dali kay mo viral yes nya karon ang Ginoo kinsa man to disco unsa ni na-post ninyo diha nga kalibutan nun viral lay no tama gyud sa Ginoo ang gamay gugmaon sa kalibutan kaaway sa Dios kay ang kalibutan karon di na iya. Tama mo na igisunod sa kadaghanan. Tanawan ni nagsultian ni tanawan ni nga atong post na to ni kung mag-ingon gani panagway ni Papa Jesus pulong sa Ginoo walay mo dawat. Kaya ako maning isulti tanan. Kaya kung dili na ko isulti udawnog magining kalibutan tinuod jud na akong isulti. Pero na mga katalagman. Di ba sa imo ang dapat sa mo mudawa lang mga tao kay musab man imong panagway kung lakaw ka o magtambal ka mausabang ka imong dagway sa Papa Jesus naman ang lang makita. Bay man dapat sila sa imuha sila kumbaga mangutana kung sa angay mga pagabaton kay naman si Papa Jesus imuha. Dili ang espiritu ra boy dili si Papa Jesus kay namatay na sa espiritu lagi padala din nako. Dili ko mingon dapat nako kay moral na po ko parehas po sa mga pagano mga parisiyo dinhi mo nako sila na ang maniid. Sila na ang maguna-una. Mao sa magmanin ako din magpabukat din daghan ta nagsimba diri muanin ako magpatambal ako din wala ang pagtuo sa Ginoo sa man ko nila ipapatay sa ilang mga sala. Tama. Malipay mangani ko kung wala akong kitambalan muanin lang ako di muanin lang ako nga ako ang paantusod ako na siya o unsa man ko tanawa ko na ultimo gani akong uma talagsan akong magadto sa akong uma kay kapoy kayo kay tungod sa kalibutan karon muanin ko diri ako maglingko ko maglaba ko magtrabaho ko sige ingon ako anak luoy kayo ang mga tao kinalang ipadayag yun ang kamaturan pinaagi sa espiritu ana kanimo kay dili man nila madunggan mo na ang mga Kristiyano ang mga Katoliko labi ng Katoliko nagsige kugos-kugos anang naidalunggan nga dili makadungog na ibaba dili makasulti mura man mao na ipadis-dios boy kinabuhion si Kristo kung naa nang rebulto ninyo dako ka rebulto ni Papa Jesus anak dito kinalang ni sulod ka dito sama po kas kinaya ni Kristo amo na pagbuhi sa nakalagad nakatiman di kay nun imong negosyo. Tama Ana ako nang isulti ano ka baso na sila basi mga pastor mga pare na hait jud ang suwap ang si Kristo manulti hait jud duhay suwap di ba tuliso ko ng lawas o ang espiritu o kumingon sila hait akong isulti wala mo ko debate nila o sige tapukan ninyo na ang para kaninyo kamupod nga mga tao panidiin ninyo ang nagsulti dili na sila makaluwas ninyo ayaw mo tuo ang simbahan si Kristo karang tinukod sa tao dili unsa mapagtuo nga tulo ka adlaw di ba karon nakahinulon makadungog ka sa espirituhanong gasa makahinulson ka moadto ka sa imong mga anak moadto ka sa imong gidikan mga ka pasaylo o diya pagkaugma tulo ka adlaw maluwas na ka nga maningkamot ka nga dili makasala. Ana ang dapat. Gani sumala sa kong gisulti kini nakiistorya ko sa tao nagkatawa pa gyud siya kay wa ko ni tao makasala o sige mo kung may kasala kita tanan nagpuyot sa kalibutan puros na sala pero mao na nga atong pagandoyon boy dili gyud ta mabako. Tama gyud. Dili mo kita mabako ana. Pareho sa to manginabuhi ta kung dili ta maningkamot di kita mabako kita kabos ta dinhi walay dato di ka nagtrabaho ta pero kung dili ka mo trabaho dili gyud ka makakaon di ba? Mao po na ang balaang kasulatan kung dili po ka maningkamot di po ka maluwas. Kaya gusto manggod nila pero maminti lang sila ngayon iniana
Uy, kadlokin ninyo ang Diyos, mulaglag yun siya, mo sila gyud ang kalibutan kaning mga butang din sa kalibutan, nakita tanaw gyud ako kung mga tanom, kung gahi ug ulo ang mga tao, di gyud ma-extend. Tama. Kung ingon sila nga ako nag-ampo nga matapos sa kalibutan, no, nagtanong pa kay ko, daghang kita ng mga lubig. Kung na pa kay ko mga yuta, la pa kay anak hindi pa eskwela. Yung sa man nato, kung dili ta magbuhat og magbag-o, dili ta maghinulsol, dili ta mo sige tagbuhat og sala, di madungog atong pagampo kay naago na sa balang kasan balitong gon ko, dili na ko madungog inyong pagampo kung aduna ka mo jutay nga sala. Nya kinsa pa magampo sa kalibutan? Tabagad ako, kung dili mo magpaubos. Kung naay maglibak ninyo, kung naay malibak, kung naay makig-away ninyo, mao na walay bilin bato sa aman bilin yung kaniyo aron di maila ka mong nahigugma sa inyong kaaway. Kung saan mo kuno pag ingon nimo nga ikaw mahigugmaon na ikaw mo pasan na sa imong krus, ikaw malipayon na ikaw nagsalig sa Ginoo, kung mo dili ka kaagi og mga kasakitan pasana inyong krus, tama? Wala yung bulahan tong masakitan. Kung saan mo kuno pag ilan nimo nga ligon ka, walay tao boy nga dili mo agi sakit nga ngano dinhi sa kalibutan, puros ta naagpuyo sa sakit katong kinahon, puro sakit. Ya, kung saan man ako na nga sultian ako sa kamatuoran, preparasyon dinhi bago nagsakit maayo dayon o wala man sila gasto pero di sila mutuon ako no. Wala na sa doktor kay kada dito sa doktor mutuon na gyud mo nga naa may sakit kay hurot na inyong ari-arian. Di ba pa ang doktor kay daghang po gyud nga matay dito nga nagapatambal. Kaya kung magtuki lang ta sa sinsya karon atong ginakaon kabalo na ta na asa nagikan o nang i-vlog sa tuhanon sunod no, di ba no, ang karang abono unsa na o pesticide ay chemical residue nya na po buhat tapos nagtambal para pa makadaot sa chemical residue o nya karon o gibaksin ta parang dito kita dependent ta sa mga medisina. Boy dili na ko mahilabot anak kay kung mahilabot ko anak may papalang kalibutanon ko daghan ang nagtuon anak sa kalibutanon kung naana sa ilang hunahuna na labaw pa sa ko ay nakapakita na ko mo na matrabaho sa mga chemist boy mo na trabaho sa mga genetic engineering na anak mo kay patent na nila kanang mo na GMO seeds genetically modified organism yes kay kung na sila similya nga anak na magbuhat po sila og medisina nga dili makapatay anak nya magbuhat na po na sila mga bakterya nga magbuhat na po sa pag-spray na po anak dito di ba? Akong giingon ang karaan sa unang mga similya, mga humay, mga mais susceptible man to sila kay mga traditional man to nga seeds nya susceptible to nya mo nang gina kuan nila kagamay man kuno na sa abot nya gituyo po na nila kay para makakaon ito mabaligya po na sa mga farmer nya ang farmer mo iluoy kayo mana karon na itabo karon biyaan na to na kay daghan nang to kay anak babi pa lang nang ilabot ko des kalibutan ang ako alang karon i-priority gyud ako ang pagsulti sa kamaturan sa espiritu kalawasan gyud nang tambalan na to ang atong kaugalingong doktor ngano man kita ra pod ang nagbuhat sa atong sakit kita ra pod ang nagpakakabos na to kay ngano kulang ang atong pagtuo ako lang boy kung magsakit ko boy kung magsakit ko sultian ta mo musuko pa ko sa kong anak igo lang ng kuhaon ako ng PhilHealth pagman iuli ko ninyo malipay manggani ko kuhaon lain ko sa Ginoo karon kakapoy kani magwalita nga ang kanang mga gahi ko ulo mao pa hinoy magpalayo na ko kunya ko mamatay magsige na pug anin ako yang kalag ug espiritu kay kung ano naman siya limpiwan naman siya mahimo naman sa espirituhanon nan kung naa siya sala wala man na nakita sa mga pare sa mga pastor ang makakita lang na anak boy kanang espirituhanon na nagtuog espirituhanon nga di man sila matuoan na pero ano mag-ampo man ta kay ang Dios espiritu tuwa na siya sa langit. Basahan niyo na sa balang kasulatan pinagi sa title ayaw ninyo limbungi ang mga tao pinagi sa pag-ingon na makaluwas na maluwas mo kay manubagin mo inikbot sa panahon inigbalik ni Kristo. Ako igo lang ko nagsulti sa kamaturan nagwali lang ko sa kamaturan kung ingon sila nga kinsa ko wala ko total sa ko ang tinuan diin ko nabunyagan mura naman hinuon ko itakwil nila mura naman magyami dinon sila nako pero kinsa ko kanyanto naglibog ko bay naglibog ko anong sila nahadlok ko na sila sa Ginoo pero nganong sila may nahadlok nako na baday maayo boy mahadlok sa daotan kay ingnan ko nila ako daotan itong pare nga ni anhin ako dili ko pakisulti ko kadali pasudlo nako dili unya unsa ilang isulti sa kuha kanang mga kaabag na diha unta daw ilang mga kinaiya pakaulaw lang niya maghulga na yun nganong walay nagasimba kay wala po'y nabalaan nila nangutana gani kung kinsa si San Pablo nila wag kabalo kinsa si San Pablo tama gid wala kay kabalo kinsa nagsulat sa Hebreo anak wala gani sila kabalo dangerous fire conditions kanya tama nagwali nagdudlo katekista ka wag kay kabalo niya unsa man na angay man na magtudlo
Isipin taangay. Coast Guard on Boy, kanala na goy ang ato ang i-vlog karon kay pan ako lang hagito lang nako kamo wala dinhi wala na ko na dihigan. Maabot ang panahon nga magsorry lang ko do lang man ako ay namo kaulaw dili ko magsigi kuali anang dalan dili ko mamugos sa pagtambal kun dili gaampo lang ko para sa kalimutan kung magtuig ko sa espiritu. Salamat ug mayong gabi ka na tong dan. God bless ang Dios, manalangin ka na to. Salamat ko sa tubag. Alang kini sa to ang kaluwasan. Sa tanan nga mga viewers ug sa mga subscribers nga kanunay nagasubaybay kami sa Espiritu Hanong Gasa, kinasing-kasing gayod nga nagkapasalamat kaninyo ug nagalaom sab kami nga inyo kining sabtan ang tanan ug busa naghahangyo sab kami nga inyo kining ipasa sa uban aron mahibalo sab sila sa maong kamatuoran nga among gipadayag nga na kaninyo pinagi sa gigamit sa balang espiritu sa kamatuoran nga inyong madungog ug mabati dinhi ning video ha. Ug busa please like, share ug comment kung kamao dunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Ug please subscribe and click the notification bell para kanunay kamong updated every time nga mag-upload ko og mga bag-o nga upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan mag-uban unta kaninyong tanan.